Malipayong adlaw natawhan sa usa ka magbalantay nga tinuod. Pagtultol ka na mo sa pagtuo, uban sa gugma sa Dios, sa mataglakang giniyahan sa Dios. Malipayong adlaw natawhan, Pastor Glenn. Mapasalamat kami sa imo pagtudlo ka namo. Hinaot na ang mga panalangin sa Dios, maanaa kanimo kanunay sa tanan panahon, sa tanan adlaw. Ang imong dedikasyon usa ka nagdaan